Mo tilatag na. Ngay api ngay tir lang ngay. Ano latag? Mo tumano nga din. Kisay ta okim langit. Ay, Nya mga nya mga tati kabil-kabil nila ti. Ay nang. नमस्ते दोस्तों आज की वीडियो में हम सवाल है तो चलो यार आज फिर से लाया हूँ बाबा की परियों की कुछ नई स्कूटी राइडिंग वाली वीडियो Makita yun. Lagi ang burburang it ataw. Ay ang burburang it na ako. Truck. Tumisam na. Mo tilatag na. Ganda. Ngay natayaw. Ngay api ngay tir lang ngay. Nakarasa. Kiam kiam kiam. Kiam kiam kiam. Nilangin. Nakalasa mo nay. Nay la timpok je may isang pilid na nay. Nagadutik tatay. Ay, tatay ka. Te. Agchat-chat. Nay. Atan eh. Nilangin. Ay! Gibantay ate ah. Jadi. Today. Ngayon lang natuli. Narisog. Nga pwede na tayo nga tao. Ay, kalkalayat. Maipit eh. Naipit ni Gorong ah. May mo. Ay! Ano nalatag? Mo tumano nga din. Kisay ta okim langit. Ay, Chuk. Impurwa. Ang purwa na di langit to. Ang purwa na. Mabuting cellphone. Mabuting lang impurwa. Ang kabalyo ka langit. Ni ala na baliktad. Jai. Ayun ni truck. Ating truck nanay. Damaw. Adi may isa. May video yung man buyain niyo. Aji video na ajag lang langit. Ay, ate, bakit nag-iiyot? Ala. Ajay. Aji bakit tatay ngay ngagpalpalbaw? Aji tatay ngay, silok-silok nga padak nga kwa.
nga. Ay. Yut nyo okay kung kura na. Ay. Kaya yung mga dyan. Ôi, nagmat ajay. Makailag laon unay di. Tingin ka sa air tanay. Gata ni jirangay. Ay. Paborito yung mga. Ôi, nagmay nga rata nga ding dinggan. Ne? Ne, apa nga? Mader, damaga man. Damaga man, mader, no. Makita kami nga rupa. Ay. Tanggap po kayo Manila. Ah? Aya. Okay. Oh, kasi mader, mo yung kadi aja sakit nga COVID-an. Nasiputan ka kapalyo. So, base ti pa nakawat yung COVID, mader. COVID yung ubod. COVID tayo. Kubot. Ay. Sundot. Ay, sundot. COVID to okay. Sakit yung okay na. Ay. Oh, tapos mader, So, mader, mano kayo kakapamilya dito, oy? Ato may isang bubong talong ka pamilya. Kaya, okay, mader. Sino ti mabaling nga Ayot. rungon kanya ba nagkatang-gatang no ka? Na COVID mo. Ay, di kay kiwurot. Ang inip ko. Wala kami lang nga mapanag sa sangit. Sige, tubo pa natin patimpagay di puso. Pwede ka naman ito pagkakaroon na ganyan di puso na? Ano nagyamak? Ay. Basta ko nagka. Mga nakapalo na nga di puso na. Kasi pag nagalan yung siya, kinatang sa Manila. Ay, Nag-iiyot na. Ay. Kanang manate man eh. Ay, manituki. Kitang ka among lagi di babaga nga kaba nga magmag na di pirna. Ang interno. Ate timur ulo kalau ruri ka. Nakita? Pwede ka sa sangit kayo. Eh? Ay, tabutom na sakot. Ata sangit ka. Galibuto na. Agkalyo. Ay, Ang kala. Ay, latag tukek, latag tibutok, latag tukek. Nga, batay. Nalatag ko manayin. makasang-sangit. Akpay na tatay. Ay, pula taman. Tayak pa na nga agnunuang. Eh? Taman si solopot. Balaw, mga lakaman ka rin. Karniro, kardog, kasirula. Awan, gusto ko kapag manawa ka dyan. Nagsasakit sa ukit. Nga mga lakbutong. Ay, iti pwede ka si kabalyo. Kapay ka man sa gulaw ka. Jinen! Mga lakaman si... Aray, mga lakaman si pwede kanta iti batilo. Mga lakakapini tayo ito eh. Basaw! Kan! Napartagatan na makakita. Ayun. Kita to ka. Oo. 45 na lang tinawaran. Tinawaran? Si kumari na nagpapangay. Aday o italong at kilo at rin na itinangalan. Napapagas pa ito. Tama na mati man eh. Tama na mati maniyo. Marok ka na mati si Ed. Patayak pa na makasang-sangin. Baka naputno. Saan? Agpuso na ito okay. Ang gusto siya. Ang sangit, agpuso na ito okay. Kada puto yaw? Bagay natin yun. Alam mo, tapo yan. Ano ka, tagsangit ang? Pukso!
Alam di ba so? Aman eh. Kahit sa hangin. Mali, Kaya mo buto. sakit sa buong ko. Ay, kaya mga tam. Kaya mo butaw. Kaya mo kanina tayo agak. Oo, mga RG COVID dan. Ay, wala na sawat. Tempa ka COVID to okay. COVID ka natin. Latag ko. Ay, latag ko. Latag ko. Kanya nga rod. Sakit to okay. Kasi to okay. Ay, Ay, baka talaga. nagtutawag yung langit. Wala. Yung langit na. Ay, ay, Wala, pinirmahan na nga. Sige, antayin niya, ti may bagam kinyami, trabaho nga gin-interview ti Castor. Anya ti masapol yung ti gobyerno. ay, mo to okay. Anya ti makunang kinapa president. Nandiyan, si Kaji ila. Magkas na siya mo. Meron. Gusto sunay niya mo. Ay, ah. Ay. Po, pintasan. Lain mo this now. Ngayon. Ay, we. Ay. Pero, Wah! okay. Okay, wehe kami. Hmm. Wah! Wehe ka na nga pa. Wah! Nagabusto okay. Ay, nagabusto to okay. Kita ni langit. Ay, nata lutong. Ay, Maasok ka. ni. Nagabus. O, di sila. Ay, Ano na guys? nagabusto okay. Ay, agong ko. Tuyo. Kuyaw. Ay, Oh. ah. Ay, Magigtot pa yung kami. Pigilan nyo gamin. ang garagori ka. Ay, Tata nyo, ay pigilan niya. Oh. Ang magigtutin ang ay. Makikuta mo. Luko-luko di kita. Pigilan nyo gamin. Kay kiktot gamin. Kulkul ding mga dyan eh. Ay, ay, ay. Hindi ka makikita ka na. Baka makiktot ka man. Ay, makikis ka man eh. Ay. Tipil ang daga naman yung ulo na rin. Ay, we. Ay. Ano na nagarot ka kasayin ka? Magigtot. Ay, magigtot ka man eh. Eh, ay. Ay, bigla nga bumangon. Makikutak. Ay, Ito man rin eh. Ay. Hindi ka makikita kami na. okay. Ay. Naya, buti mo. Speaker. Ay, speaker. Ay, nyamot terapi nga eh. Weh. May bersa na kamama dyan, okay na. Ay, dyan latag na. Ah! Kita man, ay palangatok na dyan latag na. May latig na. Ah, dyan latag na. Cellphone na. Ah. Pasit kiktot. Wala. Ah,